DOT Secretary gimanduan tanan LGU nga tangtangon ug di na ipagamit ang mga tourism materials nga naa iyang hulagway. Mao ba? Gimanduan na ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco ang mga LGU nga di na ipagamit tanan tourism materials kung naa iyang hulagway. Human kini ma-issue nga mura nagnigawas nag-self-promote ang mga opisyal imbis sa pakusgan na ang presensya sa mga tourist spots sa nasod. Kini misunod sa usa ka Senate Tourism Committee hearing diin gi-criticize siya ni Senator Raffy Tulfo. Matod ni Tulfo, imbis nga mga tourist destinations sa nasod ang ipasiugda, daghan kaayo sa Department of Tourism Materials ang nagpakita sa litrato sa kalihim. Apan giklaro ni Frasco, nag-order na siya sa pagpatangtang sa tanang DOT materials nga adunay iyang imahe. Sa kapihan sa Manila Bay briefing, iyang giklaro nga kadaghanan sa mga tarpaulin nga adunay iyang ngalan ug hulagway gibutang sa mga local government units isip welcome materials sa matag higayon nga siya mobisita. Matod pa niya, mihangyo na siya sa LGUs nga tangtangon ang maong mga tarpaulin o gidirektahan niya usab ang mga DOT regional offices nga dili na mag-produce og bisan unsang materyales nga adunay iyang hulagway. Giingon ni Frasco nga dili siya modagan sa bisan usang posisyon, busa walay rason para sa self-promotion. Matod pa niya, ang iyang visibility kay resulta lang sa iyang trabaho isip kalihim sa turismo. Gipasapot usab ni Frasco nga adunay duha ka plataporma ang Department of Tourism, usa para sa corporate updates ug opisyal nga kalihukan ug usa para sa marketing ug pag-promote sa mga destinasyon. Matod niya, sayop nga isagol ang duha ka plataporma ug tawgon dayon kini nga self-promotion. Bisan pa sa kontrobersiya, giingon sa Tourism Secretary nga abli gihapon ang DOT sa tanang scrutiny ug padayon ang ilahang tumong sa pag-promote sa turismo sa Pilipinas. Mao ba?